Hindi na katutlo po gago. Asa na pitlog Ah, hindi, char lang. Asa na pitlog ko? Hindi na, uy. Oh my god, sakit na ulit. Hindi po kung gusto. Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, KIAN, just vlog for 10. Don't forget to like and subscribe. Or guys, for today's video is dadon mo na pod. Itungod today is my appointment. Wow. Let's show you an appointment to. So today is my second session at Skin911 Minglanilla. So I'm super happy guys kasi Wala Tagalog ko. Dili na siya as in dagan kaya akong bugas. So medyo napa siya mga scars. So nakabugas na rin siya. So dili na dyan siya same sa una. So muna siya akong mga scars. Karon nga session is microneedling daw. So time check it's ano na guys, it's 9 AM. So kailangan ako madto dito kay akong appointment nga gipa-appoint is ang oras is 11 AM. So tanaw na to no. So see you guys, kami ilis pa ko dito. Let's go. So hi guys, nandito ko diri sa Minglanilla. So dito guys, so kailangan namutana mo kung asa ni dapit. So nasa diri sa ang Skin911 is locate diri sa Minglanilla, Cebu, sa by Anjo World. In front isa sa Anjo World guys. So actually na ako na sa entrance. So ato na adoon guys no kay. But before mo kasud diri sa building is you need to wear face mask or face shield kay naman. So this is my second session. Second session din ako na so okay, i-try ang So guys, ako dito sa soon. So yes, I'm super excited. So this is my second time. So I hope na mawala na ako ang mga kuan. So see guys. Mani ang before. So dagan na og scars na siya guys. Although na po ko'y mga pimples gamay. So dili na siya pa rin sa una ba. So if you are someone from South, this clinic or this pampagwapo-pagwapa is perfect for you kasi nandun siya sa South, so Minglanilla. So perfect yung ganyan guys. Instead nga maadto mo dito sa Cebu. So although na may branches sa Cebu, sa lain-lain nga part sa Cebu. So if you are from South, so perfect kanin mo dyan. So while waiting guys, so ako istorya. So before mo magplano gani nga magpa-facial mo is make sure nga
inyong bungot is wala na may bungot para dili mo maikaw ba or mauwaw sa makuan sa imong naong. So wala siya guys, lesson learned na siya, no? So kailangan dyan ninyo nga wala na may mangnung shave na mo diri daan ba, so, parang dili mo maikog sa makuan sa inyong naong. So muna siya, so pag last time na akong pagkuhan limot ko shave, although gamay rin mga siya. So okay naman pa sa mga kay si Miss Chelsea ato that time. So guys, mag-anesthesia. Unsay ka ano na to, Miss? Ay, Mag-microneedling ta karon. ay. Singa ni mo, Miss? Isay. Ako to nag-message nimo. Ah, ikaw dito, Miss. Thank you kay Miss. Pero gamay na lang man da imong marks. Maggamay ra ba? O pero need na siya i-micro gyud. Wala naman nung porbiyag, wala naman nung kay bugas. Kaya ang lasa kong bugas ka to diri. Itong dugo-dugo diri po. So guys, mag-anesthesia daw daan. So while waiting sa mo handle ko na ako. So this is, ano ni Miss? Kuan, microneedling. Microneedling. So, una siya. Last time nga akong kasi nga na gipakuan kay facial, diamond peel o acne laser. So karon is microneedling. So ang kanang microneedling kay makawa sa dark spots, mga scars. Sakto ba ko, Miss? Buot ko dali. Pero okay ra, yes. So muna siya guys. So Mag-cleanse ta da. sige. Mamis naman dahil ka. Kanina siya dali nga early. Yung dira nga part. Mawala ba ka na, Miss, no? Mawala na siya eh. Sakit na. Sana, micro. Deliver man kayo. Masakit pa tong kuan ka na. Katong freaking. Biyaan ka niya. Ay, buin. Charot. Ang gutera man ni si Miss. Ay. Ang gali na wala na tala kong bugas. Una na ba kay skincare? Wow. Charot. Charot kayo. Wala na bitaw, Miss, kay nahurot naman to. Ay. Mula naman sa kay pimples nga kuan. Marks na naman Marks siya. na lang dito. Pwede na katugtog kong tago. Asa dapit na Ah, dili, sir lang. Asa dapit to slogol. Dili ra, oy. Manlok ro kong dagaw, Miss. Dili na ta magamit ng dago. So, manakog koan guys. Gilimpihan akong dagaw ay. Hapdos lagi, Miss. Hapdos imong Ang eyes. mata, oh. Ay, murag medyo halang-halang mong guni siya. Layo, wala naman siya nasuod. Murag ang Ah, wala hanginahin. Layo raman sa imong eyes. Oh. Murag ang hungaw sa anesthesia. Char-char na dito. Masyagang. Actually, kay layo na sa imong ma-feel o niya. Bitaw dyan. Ilagin siya sakit. Bahala na, balag sakit. Unsa ba? Kasi mawala na akong kuwan. Sumpa. Sumpa. Isumpa, garo ko ano eh. Ang anesthesia, so balikan ra ko ni Miss. So, sana all. Kanti ka, sana ako balikan. Sana all balikan. So muna siya anesthesia guys, kay parang dili kaagi ni mo feel ang kasakit. Although nagyapan ko siya kasakit gamay, at least man lang ma-refrain. Wow. Refrain. Kuan ba ang kasakit kay medyo magdugo-dugo gano'n siya dali nga part.
Kaya naman ko tagandi nga scars sa may left and right na ko nga naong. So gibutan na siya tanan para kuha na siya kuhan. Ako mo sige sorry ro, basta gibutan na siya tanan dira. So mag-wait ta og pila ka minutes para mabalik to si Miss. So yes. Parang umodri. So guys, man na siya after 10 minutes siguro. So medyo ni hugot-hugot akong naong. So nawala ng white katong mga puti. So meaning ana is na-absorb. Wow. Nangya akong naong. Oh guys, mura nagmibaga akong gabi. Pero kung inyong mong lantawan is dili siya umurog ko, pero ma-feel mo ang ano siya gibaga ito ang hugot mo. Sino po na ni handle ako guys? Hi man! Welcome back! Akong nga bilbis ba kay murag gibaga? Nana dyan ano? Magnanggit na siya sir. Doon na siya nakuhaan na siya sa station. Murag nihugot ako na. Start ko sir ha? Sabi na kong injection na niyo ko na. Ano sana yung ibatang is? Stem sir. Nahagya po kayo ma-feel, no? Lagi po kayo mapil. Pero kaya naman? Kaya ba na sir? Magdugo na siya. Kasi nga nang padugoan siya, miss. Magdugo dyan siya na. Dugo niya siya basta ka ng ito. Paagian sa scars mo ka. Laban ka? Kaya ra. Dili man siya sin sakit pero mura siya bugat, no? Mura siya bugat. Dugo na siya, miss. Mura na siya dugo. Oh my god, sakit na ulit. Mukha kong gusto.
Ano siya guys? Dugo lang siya mga ayun. Yo, thank you kayo. Ayun na eh. Ano siya ako na guys after sa microneedling. Puro pong nanambok. So, dili siya bus on for 8 hours. Anya, dili po sabnan for 1 week. So, muna na siya. Thank you kayo, Misa. So, if you're planning guys nga money diri sa Skin911 Minglanilla, so nag-promo sila guys sa December. So, perfect sa Pasko, no? So, thank you kayo, Miss. Thank you. So, muna ko sa ako ang microneedling. So, muna na siya guys ang results po kayo nang. So, thank you kayo, Misa. So hi guys, so good morning. So as you can see, today is after sa katong pag microneedling gahapon. So na siya ang result guys. So taraw na to on the next day pa jud no kay nanas after a week kay okay na daw siya maka-recover na akong kuan sa skin. So na siya, as you can see, na siya mga kuan mga something nilabhag kay tungod gi kuan siya ang katong mga dark spots ug scars nako. So muna siya guys. So atong tan-awan on the next day kung unsa ra jud ako na kay excited ko guys para wag tan yung mga scars rin. So muna to siya guys and see you on the next day. So hi guys, good morning. So today is second day, day 2 after sa katong microneedling nako. So as you can see guys, akong nang is napagyapon siya yung mga labag. So as you can see ni kuan na bitaw siya ni para siya namaksi ba ang kato akong mga dark spot. So tanawa. So mga labag na siya guys. So tanaw na to sa next day pa dyan. So see. Hey guys, so update. So this is my third day sa after sa akong procedure sa microneedling. So as you can see guys, so wala kayo gamit nga ring light karon. So natural light So as you can see sa akong ilong nga part ug sa akong adring naong is nagkuan siya guys na maksi. So tanawa ninyo. So medyo dili na ka siya as in kuan grabe. So well see no, so after 1 week so kuan guys, so I think diri na mag-end akong vlog sa katong my microneedling journey. So napa na yung mga next episode guys. Next episode no, so daghan pa kong mga session nga agian usa pa jud wag tang antanan guys. So see you no. So kita kids, I hope na inyo gyapon kung subaybayan sa akong Skin911 journey po. Sa mga nag-ask kung tagpila ang microneedling guys, so actually ang Skin911 Minglanilla and of course the other branches na sila promo karon December. So karon December guys, perfect sa Pasko, perfect sa Christmas, kung namoy laag, kung ganahan mo magpa-pump per day nga feeling fresh. So you can check their Facebook page para sa ilang services na mga list prices parang makuan ang inyong mga dagway. So actually ang microneedling is nag-worth siya og 6,000 2 + 1 session. So maog na siya og 3 session. So muna siya guys,
And thank you so much, Skin911 Minglanilla, for taking care of my skin. So see you guys on our next vlog. So kita-kits, bye-bye.